Muna i-ampo nato nga ang atong leader sa simbahan karon nagsugod naman ang conclave. Kanang conclave mao nay meeting sa mga cardinals nga magpili og bag-ong Santo Papa. So nagsugod na sila karon. Mga 133 kabuok cardinals. Tulog ikan sa ato si Cardinal Advincula, Cardinal Tagle o Cardinal David. Mao na sila na-appeal ron dito niya magbutasyon na sila 2/3 of their number kinahanglan at least 2/3 mao na mo butar niya inig kabutar na nila usa ka bag-ong Santo Papa kanang 2/3 na ila din ng paasuhon ang kadtong sa Sistine Chapel ang iyanang murag panghaw dito ila din ng paasuhon og puti unsa sa nilang ibutang amo puti ang aso dito kanya kung dili gani inig human nilag butasyon di kabot og 2/3 ang ilang sunogon man na ang ilang mga ballots inig sunog ana itom nga aso ang ilang pagawason nya magampo ang mga tao kita karon giawhag ta tibok kalibutan na Katoliko magsugod na tag-ampo nga giyahan sa Espiritu Santo ang ato mga cardinals ang mga voting cardinals so magampo ta aning mga panahon na karon aron mapili ang Santo Papa. Wa na sila'y campaign. Ang ilang mga cellphones, ang ilang mga contact to outside world, ikat na. Mura na sila dito gipriso. Nawa na sila'y communication to outside world. Ang mga cardinals hangtod nga mahuman ang butasyon. Dili para sa ato nga portigyong sa mukas atong daan tungod anang campaign. No, pero sagdilang kay lahi man simbahan maning ato. Pero ang gikinahanglan gihapon nato magampo ta para sa eleksyon nga magiyahan unta ang kasing-kasing natong mga tao. Nana ba mo'y napilian karon? Nana? Kinahanglan karong mga adlawa na ana mo'y napilian ilista daan bunga sa inyong pamalandong arriba ko sa mga line up sa Team Marcos o Team Duterte o Independente ana gikan sa senador 12 ka senador ang atong pilion usa ka gobernador usa ka congressman, usa ka vice gobernador, usa ka mayor, usa ka vice mayor. Pila na ka board? Duha ka board sa province o sa konsehal. 8 ba na? Inana ilista na nadaan kay nya ampo maubagid ni na may mga options diha galisod ka click lang sa Google candidates sa pagka-mayor diris liluan gawas na candidate sa pagka-gobernador sa Sugbo naasan na mga kandidato sa pagka senador naasad na kita din 5th district man ta andama daan ni ampo ba ayaw padalaan ng storya lang ampo kay mutudlo man na ng Espiritu Santo aron ang ato mga leaders nga makuha kadtong tinudlo sa katawhan
Nya kay naaman nay ginaingon ang tingog sa kinabag-ang katawhan mao say tingog sa Ginoo. Vox populi vox Dei. Mulaom ta. Simple majority man ang ato nga gi-follow ang sa Santo Papa 2/3. Unsa man ang 2/3 Santo Pa? Kung 100 kabuok ang mubutar, kinahanglan ang mudaog nakaangkon og pila may 2/3 sa 100. Sa mo kay ba? 2/3 ba sa 100? Pila may 1/3 sa kuan 100? Pila? 33 or 34 nya times 2 68. So kinahanglan labing minus 68 ang makuha nga boto sa mahimong bagong Santo Papa. Pero kung mahimo kang elected official sa atong nasod, simple majority. Unsa man ang simple majority? Basta dili simple majority basta milabaw ka sa tanan. Ana din ang ato dire murag di man na simple majority kay 68 million man ang registered voters. Og 68 million kinahanglan unta ang mudaog divided by 2 plus 1 og simple majority kinahanglan na untay mga 34 million og 1 adi man na maabot basta nilabaw lang ka bisag usara ka boto imong labaw sa pagka-gobernador butang nato ron kisa metong gobernador si Pam Baricuatro o si Gwen Garcia nang litan ron ang boto ni Gwen moabot og mga 2 million niya ang kang Pam 2 million and 1 daog des Pam si Pam 2 million niya kang Gwen 2 million og 3 daog dayos Gwen no mo na mag-ampo ta pero ang pinaka-importante pangutana ikaw rong ni Simba nagdala ba ka sa pulong sa Ginoo? Lingay mong tupad ingnaon sa ro imong gida nga pulong unsa mang pulungas Ginoo imong gida karon. Ako ang akong gida kana ragyong moingon ang Ginoo baligyae silagslag ang mopalit malangit ang mga dao maimperno. Ana mo na akong pulong karos Ginoong gida ing kapadir wa man as Bible in town ang slatoy bitaw wa na siyas Bible pero usa na sa gipasabot sa pag-ingon sa Ginoo ibaligya ang tanan mong katigayunan ug ang halin ihatag sa mga kabos. Ang ato karong parokya nahimong kabos tungod aning atong mga projects nagkinahanglan siya sa atong tabang. Di na kinahanglan nga ibaligya nato ang tanan 100 lang kada slot nasa 500 is BF dag maura na gikinahanglan 700 sa tulo ka slots is BF dag GHDP o HPMM o kung maarimos challenge 11,200 niya kung mo palitaan
nakahimo na taog translation sa pulong sa Ginoo nga nahimo ng madanihon. Kada muso dinhing tao sa atong simbahan, muingon dayon, Pader, kanindot sa simbahan. Bisa ka na inyong bangko gilingkuran, na naman gani madani, ana, nindutas lingkuranan, Padero. Ana, nindot ba o bati? Nya, nganong nanindot mo na? Kay daghan ang nagsigig palit og slot. Na napobre ba sila? Nahurot bang ilang kwarta? Wa kasagaran sa didunit ani mas midaghan pa. Ngano man kay maunay style sa Ginoo. The more you give, the more you receive. And it is always better to give than to receive. So ang ato sang pilion nga mga kandidato karon kana sang kusog muhatag, dili panahos eleksyon, kung dili muhatag og serbisyo para sa tanan. Sa inyong tan-aw ron, Team Marcos o Team Duterte, hain man nila'y kusog muhatag og serbisyo para sa tanan. Team Marcos o Team Duterte. Kung asa inyong napilian, ana, maunay butari. Di kita magmahay ni ana. Kaya nga naman, nag-uban ang Ginoo sa mga taong kusog mo alagad, dili kusog mo pahimulos.